Good morning, Siargao. Maayong buntag po. Kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibok kalibutan. Kininyo nagalagad sa live stream, Kuya G. Good morning kaninyo tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga healthcare workers, frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Lakip na usab, mga ka-Siargao, ang mga kasikbit nga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers, mga commenters o mga taglaong pa, mga reactors din ha. Salamat po. Good morning. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Kamusta ang inyong adlaw nga Biyernes o kagahapong adlaw? Unta na nagmalipayon, malampuson, malambuon, mga ka-Siargao. O good morning usab karong adlaw nga Sabado na, mga ka-Siargao, Mayo 22, 2021. Good morning, Caridad noon. Good morning, Kuya G. Good vibes. God bless po. Gikan na kang Ma'am Malia antipasado. Salamat, ma'am. Good morning, maayong buntag kanimo da. Yes po, good vibes sa ta, mga ka-Siargao. Padayon sa atong mga kinabuhi bisan malisod. Good morning po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko lang po ang asawa ko na si Nikki Sulapas, oban sa akong mga anak o sa akong pamilya sa Dato Pilar, Surigao del Norte, watching from Manila. God bless po, Kuya G. Gikan na ka, Ma'am Kimberly Sulapa. Salamat, Ma'am Kimberly. Good morning. Maayong buntag po kanimo din na og sa imong pamilya. Good morning po sa tanang viewers nato. Good morning. Shout out kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Dili ta maglangan atong pagkasayron karon ang kahimtang sa atong panahon, ilabi na ni suga mi subang ang haring adlaw o gadunay mga gagmay nga pag-ulan. Atong pagapaminawon ang report gikan na mismo kang Lori Dean de la Cruz sa COST Pag-asa. Good morning, Lori. Magandang umaga, Pilipinas. Happy weekend po sa ating lahat. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Intertropical Convergence Zone pa rin ang nakakaapekto ngayon sa Southern Mindanao at dulot pa rin yan ay ang maulap na papawurin sa malaking bahagi ho ng Mindanao landmass, kasama na rin ang mga pagpatak ng ulan. Samantala, improved weather naman ang inaasahan natin ngayon sa Visayas at maging sa Southern Luzon. Sa western section ng Central Luzon, may mga nakikita tayong mga isolated na pagpatak ng ulan, pero mga panandalian lamang ho yan. Ibig sabihin, malaking bahagi pa rin ng Luzon ngayon ay suppressed pa rin ho ang rainfall at mababa pa rin ang tsansa ng malawakang pag-ulan. Dahil dyan, sa malaking bahagi ng Luzon, kasama na rin ang ilang bahagi ng Visayas, makakaranas pa rin ho ng mainit at malinsangang panahon, lalong-lalo na sa katanghalian. Wala po tayong bagyo na minomonitor ngayon sa loob ng ating area of responsibility at wala ring gale warning na nakataas sa mga bahagi ng ating mga baybaying dagat. Gayunpaman, patuloy pa rin tayong mag-atabay sa mga updates ng Pag-asa. Improved weather ngayon sa Visayas, bahagyang maulap hanggang sa maulap na lamang ang papawirin. Hindi natin inalis ang tsansa ng thunderstorm, lalong-lalo na sa hapon at gabi. Sa Tacloban, 25 to 32 ang magiging agwat ng ating temperatura, 25 to 33 naman sa Cebu at sa Iloilo. Samantala, dahil pa rin sa Intertropical Convergence Zone, ang Davao Region, ang Soxargen at maging ang Bangsamoro makakaranas ng maulap na papawurin na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog. Any time of the day ho yan, pwede pong magkaroon ng mga kalat-kalat na pagulan doon dahil pa rin sa direktang epekto ng ITCC. Samantala, sa natitirang bahagi ng Mindanao, good weather naman.
Sa Cagayan de Oro, ang magiging agawat ng ating temperatura for today is 25 to 32 degrees Celsius. Sa Davao ay 25 to 33, habang sa Zamboanga ay 25 to 33. Sa mga nabanggit nating lugar kung saan ay inaasahan natin ang mga pagpatak ng ulan, huwag kong kalimutang magdala ng payong sa araw na ito. Sunrise natin for today is 5:27 in the morning at inaasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:19 ng gabi. Yan ang latest mula sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Mga na mga kasyargaw, ang atong latest updates karon sa kaimtang sa panahon. ITCZ gihapon ang nakaapekto sa mga biglaan, mga pinakalit na mga pag-ulan mga kasyargaw, ilabi na sa Davao Region o din na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Maong kung mugawas manggaling, bisan pa adunay kainit din na sa panahon, pagdalagi hapon og payong kay adunay mga kalit-kalit na mga pag-ulan mga kasyargaw. Mga latest updates sa uga. Salamat Lori Dean de la Cruz din na sa DOST Pag-asa. Salamat po. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Gikan na kang Meg Carril Tishorna Espaldon. Salamat Meg. Good morning. Good morning Kuya G. Og sa tanang Siargao noon. More power Siargao TV. Gikan na kang Sir Henry Lobapi. Salamat Sir Henry o sa imong mga ALS students. Salamat usab. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, dili na tamaglangan atong pagkasayron karon ang mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Ilabi na dinhi na sa atong isla sa Siargao. Kwalipikado sa priority list na bakunahan na sa Socorro. Nabakunahan na mga kasyargaw ang mga Socoronhon nga mga may kwalipika sa priority list dito na sa Municipal Gymnasium sa Socorro. Base na kini sa pinakabagong update sa Rural Health Units sa maong lugar o giingon pa niini nga bisan gani ang mga kadagkuan sa atong nasud Pilipinas nagpabakuna na, kinahanglan usab ang mga katawhan magpabakuna na, ilabi na ang mga Socoronhon tungod kay ang bakuna lamang ang makahatag og solusyon og dakong proteksyon patok na sa COVID-19. Busa dili gayod angay nga kahadlukan ang maong mga bakuna. Halabira magpabakuna na kita. Shoutout Kuya G sa taga nito Mining og sa Althonians family. Gikan na kang Altha Roland. Salamat sir. Good morning. Mayong buntag kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita dinhi na sa itong programa, pagpalista sa mga A4 priority groups gisugdan na sa munisipalidad sa Pilar. Nagpahibalo karon ang Rural Health Unit sa munisipalidad sa Pilar. Nga aduna sa tanang kabarangaya na niini nga aduna nay pag-abli o open alang na sa master listing o ang pagpanglista sa mga A4 priority list groups. 18 years old pataas ang maong mga priority persons na malihog kini. Karon nga magpalista sa mga barangay health workers ang katawhan o ang mga midwife og nurses nga na-assign sa matag barangay. Nasayran nga ang priority group A4 mao ang mosunod. Mga driver, apil ang mga nag-deliver og package, tindero-tindera sa tiyanggihan, grocery, supermarket, delivery services, nagtrabaho sa karinderya, namaligya og ilimnon. Sama sa tubig o soft drinks, nagtrabaho sa mga parmasiya, nagtrabaho sa pribado o gobyerno, sama sa bangko o lending o mga financial services sa gobyerno, nagtrabaho sa mga hotel, mga security guards, mga nagtrabaho sa telecoms, mga kasyargaw, nagtrabaho sa mga electricity distribution, sama sa Sharelco, nagtrabaho sa water distribution utilities, sama na sa Del Carmen Water District, o mga maestro o maestra, lakip ang mga overseas Filipino workers, labi na ang adunay schedule nga mobalik pa abroad, sulod sa 2 ka bulan ang pagbakuna. Dili pugsanay, yun ang higayon kuman para na magpabakuna o mabakunahan. Palihog, i-grab na ang maong
oportunidad, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa maong pagpangbakuna ilabi na dito na sa Pilar. Aduna na listings o master listings mga kasyargaw para na sa A4 priority group sa atong gobyerno mga kasyargaw. Pasabot ana, hapit na mahuman ang pagpambakuna sa mga persons with comorbidities o sugdan na ang mga anaa sa pribadong sektor. Mga kasyargaw, maong magpalista na kita, mga kasyargaw, ilabi na kung adunay mahilista, din na o maglista, ay ilabi na ang mga BHWs nato, din na sa matag barangay. Magpalista na mga kasyargaw, aron na makabuot nato ang herd immunity nga gitawag sa atong gobyerno. Salamat po, good morning, maayong buntag. Shoutout Kuya G, good morning o good morning Siargao. Gikan na kag Charles Ken Mantilla. Charles, good morning, maayong buntag. Welcome back. Salamat, maayong buntag kanimo din na. Good morning Kuya G, paki-share sa words of God na makita sa Malakias 3 verse 10. Ang tibuok nga ikapulo nga na sa templo aron adunay pagkaon didto sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibukbuk ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangin. Dapat gayud ihatag nato ang ikapulo o ang iya sa Ginoo. God bless Kuya G, gikan na ka Ma'am Laila Idera. Salamat ma'am, good morning, maayong buntag ug salamat sa imong verses din na sa pulong sa Ginoo. Salamat, maayong buntag. Good morning Kuya G, pakigreet ko kay Madam Antoinette Roma Paler, gikan na kan Jean Ray Deguinho. Salamat Jean Ray o kang Ma'am Antoinette Roma Paler. Salamat po, good morning. Kuya G, good morning. Pag-greet belated happy birthday kay Bert Dutilio sa Super Enjoy sa Ija Adlaw ng Ija Natauhan. God bless, giga na ka Ma'am Jennifer Sinday Nonoy. Salamat ma'am, good morning. Pag-greet naman kuya, birthday ng nanay ko, Eva Gidalanga Siar. Salamat, good morning, giga na ka Ma'am Cha Gidalanga Siar. Salamat ma'am Cha, good morning. Maayong buntag og happy birthday sa imong nanay. Salamat si Ma'am Nanay Eva. Good morning, happy viewing kanimo dina. Salamat po, good morning. Samtang sa laing bahin, free chest x-ray sa Pilar, malampuson. Gitambungan sa nagkalain-laing o nagkadaiyang katawhan sa munisipalidad sa Pilar ang gipahigayong free chest x-ray para na sa tanang lumulupyo sa Pilar kagahapong adlaw nga nagsugod kini alas 8 sa buntag dito na mismo sa Pilar Gym. Kini aron na pag-check up sa mga adunay sintomas sa tuberculosis, mga kasyargaw ug uban pang mga nakasinati niini o ang symptom mga kasyargaw. Kini gipaluyuhan mga kasyargaw sa Maranao Development Center o ang Philippine Business for Social Progress. Congratulations po ilabi na sa mga nahatagan og serbisyo o libreng serbisyo sa maong gipahigayong aktibidad. Salamat po, good morning. Mao kana latest update sa mga kasyargaw ilabi na sa panglawas nga kahimtang sa mga Pilar nun. Salamat po. Samtang sa laing bahin, second dose sa bakuna gitupok na dito na sa Burgos. Kagahapong adlaw mga kasyargaw alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon gitupukan na og second dose sa bakuna ang mga A1 healthcare workers, A2 senior citizens ug A3 persons with comorbidities nga mga priority groups dito na sa munisipalidad sa Burgos o dito na mismo sa Ecotourism Office na ini. Kini aron na mga kasyargaw makapot ang herd immunity sa maong lungsod. Gipanawagan nga magpabakuna na ang wala pa nagpabakuna ilabi na ang mga senior citizens o ang mga persons with comorbidities. Pag-greet sa Riego Eagles Club ng happy morning sa tanan. Salamat. Gikanakan Sir Alciso Mark Charles. Salamat sir. Good morning. Maayong buntag. O shout out sa Riego Eagles Club. Salamat po. Good morning. Maayong buntag. Samdang sa laing bahin sa mga balita. Dini na sa itong programa mga kasyargaw.
C+ Interagency Law Enforcement Cooperation Meeting gihimo na sa SSCT del Carmen. Nagpahigayon og meeting kagahapong adlaw mga kasyargaw. Ang mga kadagkuan sa Siargao Island Protected Landscape and Seascape Council aron na matubag o ma-meet niini ang C+ Interagency Law Enforcement Cooperation. Ilabi na ang mga related issues sa mga illegal nga mga aktibidad nga gihimo dito na sa mga C+ terrestrial land o marine waters. Lakip ang mga gipangbuhat nga makadaot sa mga natural resources sama sa corals ug mangroves, pagpahigayon sa mga quarrying ug pagpamutol sa mga punuan ug ang mga poaching. Gihimo usab sa maong meeting ang law enforcement assessment para na sa mga LGUs ug mga agencies ug organization ug ang pagmugna og team aron na sa pag-validate sa National Mapping and Resource Information Authority kon NAMRIA ug ang scheduling niini sa pag-validate. May numdumang gimugna ang SHALEC ang mga kasyargaw o ang C+ Interagency Law Enforcement Council nitong July 22 tuig 2020 aron na masolusyonan ang mga existing nga mga hulga og issues sa Siargao Island. Kiniingon nga platform sa mga nagadaiyang mga enforcement agencies mga kasyargaw. Atong paminawon mga kasyargaw, ang tipik lamang sa pamahayag mga kasyargaw ni Paso Celsa G. Espadero sa DENR. So it should be governed by the PA, by the PAMB. So mao na nga para tagaan nato og local autonomy ang LGU to manage na agyud nay kanang pagbindisyon sa board through resolution para makamanage sila sa ilahang marine waters. Pero dili na nato gamiton ang municipal waters kay wala man siya sa balaod. So I hope nga kung unsa man ang ato mahisgutan, ato kini kung naa may mga issue Samtang mga kasyargaw, na sa gipahigayon nga coastal cleanup ang DNRC Plus dito na sa Barangay Don Paulino, Dapa. Ingon nga pagtalima sa Ocean Month mga kasyargaw. Mga na ang mga latest updates karon dito na sa SSCT del Carmen o dito na sa Dapa, ilabi na sa mga programa aron na sa pag-prevent mga kasyargaw, pagprotektar sa atong mga kinaiyahan. Good morning po, maayong buntag, magandang umaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita karon, liderato sa Surigao Norte Electric Cooperative, bag-o na. Lauman karon ang dugang kalambuan sa kooperatiba sa Surigao del Norte Electric Cooperative Concern Eco. Human nga doon na bag-ong milingkod nga tigdumala niini si Engineer Alan N. Cardines, ang kasamtangan nga milingkod karon isip officer in charge sa maong nga buhatan sa dihang meritiro na si General Manager Narciso I. Calyao Jr. netong Mayo 10 tuig 2021 sa edad nga 65 anyos. Epektibo Mayo 11 tuig 2021, mao ang unang adlaw sa pagdumala ni Engineer Cardines sa maong buhatan. Si Cardines 52 anyos, usa ka lumad nga taga Leyte og naminyo sa usa ka Surigao-non nga DNG kan kini sa Departamento sa Consumer Services isip manager sa usa ka mga buhatan sa Serneco. Isip bagong nagdumala sa Serneco, pagatutukan niini ang iyang prioridad nga pagatutukan ang kalabot na sa kaimtang sa collection of system loss ni positibo si Cardines nga kung makabot ang maayong dagan dako kini nga tabang nga pwedeng makunhuran ang balay ronon sa konsumante sa Surigao del Norte. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa maong buhatan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin, NPA patay sa engkwentro dito na sa Agusan Norte.
May resulta sa kamatayon o pagka-recover sa mga high-powered firearms sa New People's Army ang sunod-sunod nga enkwentro nga natigayon tali na sa militar o dito na sa Buena Vista, Agusan del Norte sa mga nakalabay nga mga adlaw. Gibutyag ni Lieutenant Colonel Julius Cesar Paulo, commanding officer sa 23rd Infantry Masigasig Battalion, Philippine Army, nga nakadawat sila og sumbong gikan na sa mga residente sa sitio San Vicente, Barangay Sangay, Buena Vista, nga ang mga NPA naghimo og extortion activities sa maong lugar. Sumala pa ni Lieutenant Colonel Paulo, unang natigayon ang enkwentro ni atong Mayo 19, alas 11 sa buntag, diin dili mo ubos sa unom ka mga community members o community terrorist members nga gituuhang nga nabiling sakop sa nakahuyang nga Guerrilla Front 4A nga gipanguluhan ni Jalan Pinakilid alias Baking ang nakaagbat sa tropa og milungtad kini og 5 ka minutos. Nagtuusab ang militar nga ubay-ubay ang grabehang samaran sa maong grupo human nakit-an ang mga dugo sa encounter 7 adiser manibat ang nagkadaiyang direksyon samtang wala usay casualty sa panig sa atong militar. Dugang ni Lieutenant Colonel Paulo, human ang nasangpit nga enkwentro gilayong naghimo og checkpoint operations ang tropa sa Army uban sa Agusan del Norte Police Provincial Office sa Barangay Ginabsan, sakop sa nasangpit nga lungsod. Diin nasikop ang usa ka CNT member nga nailang si Mariel Katipan, 26 anyos, 15 misulay pa og ikya sa tropa. Pag-abot usab sa kagabayon sa maong adlaw, usa ka minor de edad ng NPA nga sakop sa Guerrilla Front 88 North Central Mindanao Regional Committee ang misurrender sa tropa. Ang nasangpit nga personalidad at wala usab matud pa sa enkwentro nga unang natigayon sa sitio San Vicente, Barangay Sangay sa maong lungsod og nabuwag sa grupo human nag-ihay og panibat. Ang maong mga enkwentro may resulta usab sa pagka-recover sa usa ka Rusi motorcycle, helmet, civilian pack bag og USB connector, mga cellphone, SIM cards o klase-klase nga personal nga mga gamit. Dugang pa sa opisyal nga kagahapong adlaw alas 6:30 sa buntag nakaenkwentro usab sa militar ang dili moubos sa 15 ka mga miyembro 15 na biling sakop sa Guerrilla Front 4A sa sitio Balatacan, Barangay Ginabsan sa maong lungsod. Dinhi na usab na recover ang usa ka patayng lawas sa NPA. Ingon man ang duha ka high-powered firearms nga AK-47 rifles o mga personal nga kabtangan human ang 15 ka minutos nga enkwentro. Padayon usab nga ginasayran ang identity sa maong NPA. Mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa mga probinsya usab. Kuya G, pakibati naman kay Kylie May Cometa, advance happy birthday! Happy birthday, Kylie May Cometa. Gikan na kan Sir Willie Pobe. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kan Sir Ruwen Cagas Salamingan. Salamat po. Pag-read sa Riego Eagles Club. Salamat sir, good morning. Maayong buntag. Samtang sa laing bahin, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargao as of kagahapong adlaw nakatala og dugang nga 241 ka new confirmed COVID-19 positive cases. 114 ang naitalang naka-recover, 3 ang naitalang nangamatay. Sumala pa sa kinatibukan, 12,297 na sa Caraga Region ang anaa sa isolation. Anaa gihapon sa 1,807 samtang ang naka-recover miabot na sa 10,090 samtang ang nangamatay miabot na mga kasyargao sa 400 kabuok sa tibok rehiyon sa Caraga. Samtang kagahapong adlaw natala ang mga dugang na mga COVID-19 cases sa Surigao del Norte, 8 sa General Luna mga kasyargao,
duha sa Burgos, duha sa Malimuno, usa sa Pilar, usa sa Placer, ug usa sa Sison. Samtang sa Surigao City, mga kasyargaw, usa ang naitala sa Luna, usa ang sa Rizal, usa ang sa Sabang, usa ang sa Serna, usa-usab sa Trinidad, ug usa sa Barangay Washington, mga kasyargaw. Mga latest updates kagahapong adlaw kining report, mga kasyargaw, sa DOH-CHD Caraga. Mga latest updates sa COVID-19, mga kasyargaw, ilabi na kagahapong adlaw kini na report sa DOH, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Pag-greet ko, happy birthday sa ako, Papa Roberto Salamingan. Gikan na ka, Sir Ruben. Salamat, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Pag-greet po naman po ng mama ko ng happy birthday. Ang pangalan niya po ay Glory Jean Asido. Salamat po sa pa-shoutout na din sa mga kaibigan ko. Salamat, Sir Ma'am or Sir Grazel Joy, Ma'am Grazel Joy Asido. Happy birthday, Ma'am Gia Glory Jean Asido. Salamat po, happy birthday. O shoutout sa iyang mga amigo, amiga. Salamat po. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, Endangered Species Day 2021, gisaulog kagahapong adlaw. Gisaulog kagahapong adlaw, mga kasyargaw, ang ika-16 nga tinuig nga Endangered Species Day o ang pagpahinumdom sa mga nawala o mawala ay na nga klase sa kahayupan sa nasod o sa tibok kalibutan. Mga kasyargaw, kini gipaigayon sa Department of Environment and Natural Resources, mga kasyargaw, kundi DENR. Sumala pa sa Department of Environment and Natural Resources, kini gisaulog matag ikatulo nga Biyernes sa bulan sa Mayo. Ingon nga panawagan nga maprotektaran ang mga kahayupan nga hapit ng mahurot. Gipahigayon ang maong programa pinaagi na sa online o limitadong remote activities tungod na sa pandemya. Samtang sa lakip nga big time nga 5 ka endangered species sa DENR mao ang Rafflesia speciosa, Visayan spotted deer, Visayan warty pig, Panay monitor lizard, ang Walden's hornbill. Mga kasyargaw, baka na sila ang Big 5 nga posible nang mawala o ang endangered species na, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa maong mga balita. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Samtang sa laing bahin, isumbong gilusad sa Philippine National Police. Gilusad, mga kasyargaw, ni atong niaging mga adlaw ang isumbong para na, mga kasyargaw, ang mga sumbong sa matag katawhan maakomodar sa atong Philippine National Police. Nga sumala pa nga ang kapulisan usab nato ni sabay sa teknolohiya atong pagapaminawon, mga kasyargaw, atong pagasayron ang maong isumbong pinaagi na sa mga pamahayag ni Chief PNP o si Police General Guillermo Eliazar. The call of action to you, unit commanders, is for you to effectively implement this. Ipadala ang inyong sumbong sa alinman sa mga sumusunod na channel sa SMS hotline, smart number 0919-160-1752, sa Globe 0917-847-5757, o i-email ang inyong sumbong sa isumbong@pnp.gov.ph. O pwedeng adto ka mo sa page nga facebook.com/official PNP hotline o kang isumbong web portal nga isumbong.pnp.gov.ph.
Ipadala ang inyong sumbong, mga kasyargaw, pinaagi na usab sa QR coded nga ipahimutang din na sa mga matag police stations. Dadaan ang inyong sumbong sa verification team ng PNP. Kapag napatunayan na ang ipinadalang sumbong ay totoo at hindi gawa-gawa lang, ipapasok ito sa system. Automatikong magpapadala ito ng SMS notification sa iyo na nagreklamo at sa pinuno ng PNP office na hawak ng iyong sumbong. Kasamang makukuha ng concerned office ang lahat ng detalye ng iyong sumbong. Kasama ng matatanggap ng SMS ang iyong reference number na magagamit mo para i-monitor ang takbo ng inyong reklamo at kung may aksyon na dito. Aaksyonan ng concerned office o ang police station ang iyong sumbong. Ang aksyon ng concerned office ay dadaan sa evaluation ng higher headquarters sa ilalim ng pangangasiwa ng Chief PNP. Kung sapat o akma ang nagawang aksyon sa naturang reklamo, mamarkahan ito na comply. Halos 4 na dekada na akong pulis, kaya ako mismo ang magpatunay sa inyo ng PNP talagang sumasabay sa teknolohiya para maayos nating matugunan ang mga pangailangan nating bansa pagdating sa law enforcement at peace and order. Kaya mula sa landline at text at ngayon ay sa Facebook, ang inyong Philippine National Police ay patuloy na gumagawa ng paraan upang mabilis at komportableng maipabot nyo sa amin ang inyong mga sumbong para sa agarang aksyon dahil kayo ang kliyenteng aming pinagsisilbihan at dahil kami ay ang pulis ng Pilipino. Sumbong mo, aksyon ko. Mga na mga kasyargaw, ang latest na mga aktibidades sa atong kapulisan, ilabi na ang gipahigayon gilusad nila nga isumbong nga gipangunahan mismo ni Chief PNP Police General Guillermo Eleazar. Mga kasyargaw, aron na ang kapulisan makasabay sa teknolohiya, ilabi na sa pagpadayag sa mga reklamo sa katauhan. Mga kasyargaw, ato nga lauman nga mas daghan pa ang mahireport na mga dili maayo din na sa atong kapulisan. Ilabi na gilusad na ang mao nga programa ang isumbong pinaagi na sa pagreklamo online. Mga kasyargaw, dili makabalaka ang katawhan kay i-filter man sa atong gobyerno, sa atong PNP ang mga reklamo kung tinuod ba kini o dili. Mga kasyargaw, mga latest updates nindot ka na nga programa karon mga kasyargaw sa kapulisan kay mas epektibo na kini o mas eficiente ilabi na karon ana kita sa pandemya o ana kita sa technology times. Mga kasyargaw, mga latest updates karon dito na sa atong mga kapulisan. May muntag Siargao TV gikan ni Randy Artiaga Santis. Salamat Sir Randy, salamat po, good morning. Samtang atong COVID-19 update sa tibuok nasud Pilipinas. Ang nasod Pilipinas karon mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 1,171,403. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 6,258 mga kasyargaw. Maong ang active cases karon 55,531 na. Ang mga naka-recover sa kinatibukan 1,096,109 na mga kasyargaw og ang mga nangamatay mga kasyargaw na karon sa 19,933
763 mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Morning Kuya G og sa energetic na mayor ng San Benito, Mayor Gina Sumandominil og mga SB members niini. Gikan na kan Sir Smiley Damdam Espaldon. Sir Smiley, good morning kanimo dina og happy viewing. Salamat og shout out usab sa imong pamilya dina. Salamat sir, good morning, maayong buntag mga kasyargaw. Good morning usab sa tanang viewers nato. Salamat po sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa. Salamat mga kasyargaw. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ninyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Moingon kaninyong tanan. Pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisuk kamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy weekend sa tanan. God bless us all. #Siargao TV.